Hello? Hello, Max? Hello? Ay, hello, Max. May gabi, Max. Kanang rider sa ko sa Maximax. Nga, nasa ko'y pick up dira sa may Sol sa Halo ba? Kanang, ang akong na pick up, dili maon, ang imuhang pasahero. Kanang, tanawa ko no diya sa may Sol sa Halo, Max. So, naabay ka ng pasahero diya. Ikarga na lang na para mabuhay IT Park. Kay karon pa ko nagkamantay naabot na ko diri og kuan, naabot ako og basak Max nya. Tinga ko nga naay nag-chat diri sa apps, nagtukog si ma'am kay dito sa Sol sa Halo man ko nagparking ani kamay mo sa tiyan ako, nagtukog mo ako ang pasahero ba. Walay ka ng pasahero di kay akong chatan diri nga ikaw lay akong pasakyan niya. Ah sige akong tawagan na unsay ka ng plate number nimo sa mo motor kay 756. Sige, akong tawagan ng pasahero ha. Sige, sige. Nabailo jud. Pwede na niya ko i-end? Oo, sige, sige, ma'am. Wait, sa akin akong tawagan eh. Nabailo ni pasahero mo. Wala man sa niya gi-cancel dire noon. Wala pa niya gi-cancel. Unsa tay plate number na, ma'am? Nang rider? Kaya diha na lang siya musakay sa mga, ha? Asa to? Asa? Kani mo tingin G7? Oo, 756. G756? Oo. Nagkabaylo na lang, nagkabaylo. Pisto. Abi sud na ako og ikaw sud ako ang pasahero, ma'am. Para asa gani ka, ma'am? Kioms, diri gali sa Luyo sa Kwan. Arita sa total babaw niya dek liko mao na. Ah, diha. Siya di siya makontak. Wait siya. Nagtuod jud og ikaw eh. Ni-reply siya dara. Sir? Ina ko no chat ba kung nakita na ba mo? Wa naman iyan na magipa-cancel. Ah, gi-cancel na niya. Oh, tawag ko siya no. Di mo siya makontak. Pero ni-reply siya. Sige, sige. Nagkita naman. Para mabuhay ra puta ni. Amin ako para mabuhay tower ka. IT Park. Ah, mabulo din eh. Sa dakong gikuan. Oo. Nagtukog ikaw jud. Sige. Ay, pa mo kanilingi kasi. Di ako si dili mo sa Balkaya dinanay kay nga naa say nag-book dito nga area ba. Oh. Ah, nakasayop na ko. Wala ko nang utana nimo kung kuan. Kanitan-aw mo sa kasako ang plate number. Wala. Ah, wala ka ni tan-aw kay abi na ko nilantaw ka ganin.
Ning tuyok mo sad ka. So ari ta so ari na gasolinahan dire. Kana, babaw. Tinga ko nag-chat man akong pasahero. Maasa na daw ko. Go hala. Disakay ba ka to niya? Basin sir, di pa cancel man. Pero ako gi-chatan nga diha na lang sakay sa rider nga ang plate number J kuan mo to. Nga ning reply man ang pasahero nga sige sige. May gani wala ti ka nahatod sa Oh. Ako na lang ang i-edit iyang booking diri dapita. Okay ra sir, asa man siya dapit. Napa ba ka siya dito oroy? Ha? Ito yung manggibukan? Wala sa imuhang colags? Sa tamang pana dire? Basta nakakuha na sa tug booking siguro. Asa ta dire? Dire lang sir. Pastilan. Ma'am, thank you mama. Sige, thank you. Pistol, ato na lang na siyang i-edit mga kamax. Buanga. Unsay plate number sir?